Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Mura kuno og nahadlok si Davao City Representative Pulong Duterte human niyang gibalibaran ang imbitasyon sa Independent Commission for Infrastructure nga moapil sa pagdungog kabahin sa investigasyon sa flood control projects sa iyang distrito. Sumala kang House Deputy Minority Leader Antonio Tino, walay kaisog si Duterte nga atubangon ang investigasyon bisan pa sa iyang unang pahayag nga abli siya sa pagsusi ug walay gitago ug gibati nga kahadlok. Gingon pa ni Tino nga dako ang pagsalig ni Duterte nga walay anomalya sa iyang distrito apan sa pagdawat na sa imbitasyon nga moapil sa aktwal nga pagdungog, kalit lang niyang gigamit ang pribilehiyo isip usa ka kongresista aron makarason sa iyang pagbalibad. Kipanghimakak ni Tino nga dili igo ang general denials ug angay gyud nga atubangon ni Duterte ang mga pangutana kabahin sa paggasto sa pondo sa gobyerno para sa iyang distrito sa Davao. Karong Huwebes, December 4, miingon si Duterte nga iyang gibalibaran ang imbitasyon sa ICI isip resource person sa pagdungog. Usa ka adlaw lamang kini human niyang ipahibalo nga abli siya sa investigasyon. Sa iyang bag-ong pahayag, giingon ni Duterte nga wala siya mulikay apan napulan lang siya sa palabas nga iyang gitawag nga scripted circus ug klaro nga wala siya mulikay sa investigasyon. Kini sa lamang atong update, magbaday na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita ug update. Amping tangtanan.